Ladies and gentlemen, are you ready? Wonders, good morning Mama Hote. Today is Tuesday, October 24th, 2023. Legit Mama Hote, mga Wonders, time check 9:31. So na ko lemon juice. Ngayon ka Wonders, akong sudan ginatan nga gabi. Atsara, of course, rice. Legit. Lord, bless this food as we partake. Thank you for blessing me. Give us with our sins. Jesus, we give this food. Jesus' name, amen. Let's eat, mga ka-wonders. Kaon. Wow. Ambot ba ning gabi nga ginatan mga ka-wonders? Lamig magi kayo. Atsara. Ginatan nga gabi mga ka-wonders. Ngaon. Atsara. Atsara. Kaya mo atsara almost kanang papayas ba na siya nga di crater and di ferment suka. Medyo aslong siya pero lamig siya.
best. Tungkol sa kalamig mga wonders na akong gagawin. Juice. Goods na ko. Bundat.